So guys, no, nata sa CR ka, no? Yung anak, aso ang CR. Karon bigyan nasugdan, no? Para ni siya sa mga sawi. Diya nga it's February 13 and 14 na ugma. Okay na ako no, malipayon ka nga uban nimo siya ugma. Sa mga panahon nga nagauban ta, ata nalipay pud ka. Hindi na. So karon na magsugod ta, no, it's our shoe. Sapatos sa tao. Okay vlog, no? Okay vlog, no? It's 400 pesos, no? So what's up mga boss, mga guys, mga madamski, guys, so karon magsugod na ta sa vlog na ako karon, no? And time check, it's alas 10 sa gabi. Yun nga, kung makabalo mo nga saba kayo diha, birthday sa akong igagaw. Tagan ka mo gamay nga clip sa birthday. So karon ato na sugdan, no. Kita naman mo sa kuan katong vlog, no, gahapon to February 12 tong sa sapatos sa nana. Karon magsugod ta sa atong mga napalit. Permi man jud ta mag legit check o patanaw na ko sa inyo syempre. So unta, no, ganahan mo sa mga nakay and salamat sa 129. Love you all. So sugod na ta. Ipaulay na ito ng sapatos. Ay! And thank you kay, no, sa mga nakabalo diyan, no. Love the Process, no, by Boss Paulo. Love the Process. And na YouTube na rin nya gikan Malig Manila. And thank you kay Boss Pau, nga idol kay nako, no. Nya sa sticker ani nandyan sa likod ng camera ko. So thank you. And now magsugod na sa unang item. 1, 2, 3, let's go! Buwang. So, humoni siya, no? It's a Gucci sling bag, you know? Know what I'm saying? Gucci sling bag. Gucci sling bag. Tagnaan ninyo, no? Tagpila ni siya. Okay siya. Okay siya sa sulod. Okay pa yung zipper. Dari na Gucci nga kuan sa zipper niya. And kani naghahalaga, ha? Nagkantidad ni siya o 80 pesos, no, sa Kugon Market, no. And soon magdala na ako kamera nga at Kugon para may bala ninyo. And sa boss ko dyan sa Cotabato, no, na gusto niya daw pumunta dito at magpasama sa akin bumili ng sapatos. So come boss, thank you sa suporta. Ito na hinihintay nyo, new vlog, new kicks, no. So ilaptiyan ko. And money siya. First item, Gucci sling bag. It cost 80 pesos sa ukay-ukay. And next naatay oversized sweater nga naay naong ni kinsa ba ni siya, murag ideal girl nako, no. Ideal girl nako sunod iPhone ganing mga future wife, no. Naay nakabutan dari Bubble. Yang brand kay Naning G9 made in Korea. And mo ni yang nasa likod gipalit mo siya kay murag hype
siya tanawon niya, bagay siya sa ako ang sapatos na color pula. So nanata karon no, it costs 50 pesos. Okay no. So karon din na nato dugayon no, kay madugay tani magtanda alas 12 Valentine sa dayon. Pero unta bay malipay ka, masya na imong kauban ugma. Gilang basta nara ko gamahal. Buwag na mo. So karon no na ang pinaka kay kita wa tay date pero natay sapatos. Gilit ang mangitag babae, mangitag sapatos. It's Valentine's and love na ko ang sapatos. So natay bago sapatos. So naasong kamot diri mga boss. It's sa mga nakabalo diyan no. It's Air Max 97 no. Napalit na ko ni siya sa 400 pesos na ang yung 350. Nga swerte kay ko kay napayang original lace, napayang original insole, and it's size 9. Hindi ang bugatan no. Dari lagi. Nya, ayahay na kay kuno kay napalitan na ni sa kuan. Tapos siya mga nakasulat diri pero di na ako mabasa kay pangit ug agi ang nagsulat. So, mo na next siya no. So always man jud taga legit check no. So nasa datong phone and tanawon na sad nato ang serial number niya sa Google. It's 5. So dara siya no. Kung inyo nang makita no, kablo ko din inyo makita no. Focus. Okay. Mao na siya guys no. Balik na. So money siya. It's legit. And napalit rin ako sa 350 pesos. And natalag mo siya isa ka birol no sa mga napalit karon. And mura to siya tanan. No, ako mangod no bullshit kay no. Grabe kay na. So nana umangod no, nga bullshit no. So ali na dre no. Kaya ako ni palangga. Basta na sa YouTube. So nana umangod no unya. Ato siya patubang og puyo lagi. Ato siya patubang og kamera no. Kaya para magpuyo siya pero puyo. So mo na to siya tanan no. So atakan tong isa ka birol. Dili ato sa ning sukod dun no. Para makitaan sa ninyo. Yeah! So guys, yung mo to siya no. So grabe ko kabuang. So karon pasalamat ko sa musta bay ugma. Tomorrow is Valentine's no. Nya I hope nga dili ta bitter tanan no. Kay it's God's will no. Nabatay uya borola and hopefully soon God will give us a gift nga worth it sa tong love no. Nga di ta pasakitan. Dili gid. So, katagan na mo gisa isa kag ay na naman ko'y birol sa kaning katong ganiha. No, so murag mao na ni siya tanan. Okay. giveaway. Hashtag giveaway. So mao na to siya tanan no. So salamat kay sinyo pagtanaw and Boss Paulo. Thank you sa shirt. Tsada kay mong shirt and perfect gift na kini sa kuha no gihatag ni Lord na nakoy sapatos bag-o na nakoy bag and all the stuff and
Napoy uban pero di na nang i-vlog kanilang yun kaning sa ukay nung nakuhanin. Thank you kay sa suporta ninyo. And I hope managan patano mga banamski budi sinking geng mga busingski mga guys. So mga to siya no. And nakoy gaplanuhan nga segment nga how to be a local side beast. So magkita-kita na to sa sunod no. Kaya mag-edit na ko kayo sa oras maabtan na sad mig. Maabtan na sad ko kuanan ni, maabtan na sad ko kadlaw na ni. And okay ra kay wa may gamahal. And mora to siya tanan and thank you kayo and kuan di ko sa editor nako sa karon. Pwede pa mo ko kabalo sa imo na door i-link nako ay ibutang nako sa subscription box ay ang link sa ubos na tao papa no. Mo ning pinaka-chuy nga amahan sa tanan. May makalupig ganya. Mo to siya salamat kasi yung tanan in advance happy Valentine's and walay mag bitter sa inyo kay parehara tagi Huwag pasayahan. magpasa. Onya, mora to siya tanan and see you in my next vlog, no? Subscribe. And like and share. So, Let's go! bye!